di na kumaon. Tahan ako. Pilot na una. Silipon. Sa barbecue natin. Kinain na lang yung kuwan. Kinain yung butsi. Ano na yung labutse? Kinain yung butsi. Ang tinay, luto na. Sabay mo. Pila na? Tag-sipi. Kaya tag-5. Wala, tag-iya. Wah. 5, 30. Bago ning luto. Ya, pili na sa na. Pila man. Kuan. Tulo. O, patala, pat. Punaan pa din eh. Ano? Ito na ito. Oo. Ang dinagi kabaktas. Bisan patog usa ra gipuno no dito ba sa tayo. Ano di? Ay. Manaka mo to. Kitawan lingkod-lingkuran. Oo, punag usa ba? Sarap bigyan ng saya. Gimubuan na siguro sa usa. Gimubuan na sa usa. Kari makari. Oo. Taas naman kayo na po. Di lang may patanaw tao dito sa mga. Diri makakita tagtao dito diri.
Muna yung nga Ha? patasaan na sa ninyo. Ay, ano. Sidahan na naman. Ang bata may loe, magpatong yung bangko. Kita. Hmm. Pilmero, ginamong tinda. Ala, ati Bili, nasa naman di ay mo ba? Ko kita sa inyo. Tingnan lang ang bata. Ang butang lang sa mga tungtunganan. Oo, pwede rin ito. Kapoy kayo, mga bata ka. Ito tali patasan, yan dito slo yung butangan na to bangko kasakas mga bata. Yan man pwede ka. Bili. Ay, 57. Ano? Isa. Okay. Sige. Wala. Sidong ka ang kada? Yang igastuan sa mga bata. Oh! Nagbut-amot mga ginikanan ni de. Gignano solicit. Ila Maris, 1,000. Ini po si Marite. Ibawan pa na akong isumpay dahil nila dire-dede iliyok dito. Ito ako mapahatag Maris. Ay, hindi mo po si Marite. Amo dito ng solicit din. Natagaan man sa solicitation. Ito nito? Mawani siya. Yung si Marite, bawal pa niya ano dito tang siya matag sa kalibo. Kay Kaya gingon dong dito luyo sa eskwelahan. Ang pag-solicit ko, amo sa ingon nga ikuan. asam dito do. Wala ra man kay kuan mo to. Ano to, improvement no? Mm. School improvement. Nana naman din na mag-solicit. School improvement. Ano na ito? Ay dire kan loyo kay gi-close na. Ha? Wow, oy. Adi ba diha ba? Na, dito sa lahat. Siin mo na. Kato dahil lang ilang kuan day katong pag-fiesta day katong Teachers Day sa to nang nakupunta like income. Katong kuan, at mama. Oh. Apa dito ay. Katong pa dito sa Luyo Camarife. Maman to, katong science garden. Ah. Pag ilatang gigasto res coral eh. Hindi man, science garden man to doon para improvement to science garden po. Ah. Kailangan mo siya na science garden. Wala na kawayanan ba? Kuyanan. Kawayanan sa kanang naglingkod-lingkod ba? Hindi mo pa na makita siya. Kwaon dini ko man ni Di ko anang silos to. yugutan nga nalapot ta sa may kimay. Hello? May kimay ba? Kana ba kana? Kadong nakangod. Lapat ko ni do. Kuno ka na. Nag 1 week pa ka? Di ba nag 1 week pa ka? Di ka lugi. 1 week nga kon ba load ba? Tulo lang ka. Tulok adlaw na para internet. Ako di ko magsilbi nanay. So sa kadlaw dako iko kuan. Hindi ko kay tag-English. Di gud imbi, gig gud. Wala tante. Kuan? 58. 58. Oh, ba ba? Dili day. Ay, Tulo na to kabot sino? Upat. Upat. Ah, 58. Ito siya. 55, 56, 57, 58.
Buhat na ta.